Bayad sa bay discuss ta gamay about aning mga gamit na ako. Kini siya mo ni siya ang akong gamit sa akong A7 III. Tawag niya kay 8 scene cage. Sa natong tumoy ito. Tara. So ginagamit din ako. Nag-review ko ani sa una pero in English man tingal ito. Pero mo to, wa ko ganahi kay ang ilalom kinaganahan kong nay Arca clamp kaya akong gamitan sa akong small rig. Sa akong small rig sa akong so before ganahan ko kanya na siya Arca clamp kay gamitan ako aning akong Joby clamp, may Joby camera thingy and katong Siroy nako. Mga Arca man siya nito kay Arca kay kanang murag clamp siya ba, murag ana. So ganahan ko nga Arca clamp tag lalo man niya. Ganahan sa ko niya kay protected ba. Covered ang camera. But the thing is, wala man siya Arca sa ilalom. So ko bati. So ang gibuhat is akong gihatag sa kumigo. Bay mo na bay palita kanang hatag pugos palit ba. So muto na akong nasa kumigo niya ang dunong kamigo inani man gipanggamit. So totoo nasuya ko ba kayo indot lagi na siya lang yung mga gamit lang cage. So di palit sa bubalik. So muna ni siya. Ako nakaganahan na niya kay murag slick kasi si babaw ba tanawa. Babaw murag limpyo kay siya. Then sa kilid na siya clamp kani siya small rig man ni labot pero kani siya na siya clamp para sa HDMI kung nakaibutang HDMI nga kanang cable or para sa imong screen dito ni mo i-clamp gamit kay siya niya. Basta ganahan mas babaw kay limpyo. Nakaapan lang ani niya ang ihang kanang microphone murag ihang cold shoe para sa microphone nakatagilid. Muna siyang ni palit ko aning sa small rig kay diri na ko ibutang sa kilid. But kani siya nindot gid siya bay. Solid kay siya niya kanang maski gud magphoto ko usually kung magphoto ko ako ning tangon kay samok man siya. Kaya karon di na nako diri dala na siya sa camera. Niya kanang kini siya nga reo. Sa pakingon. Oh, sayop niya. Kini siya dire, kabantay mo. Na siya gamay murag beveled ba. So ihikap din mo, dili siya hait. Sa small rig good kay kuan man siya murag square kay ba. So ihikap din mo siyang kamot dili sakit. Smooth ta kay siya ba. So karon mo lagi mag-shoot kog photo, mag-photography ko. Dapat sa video ra man ni kay butangan mo mga stuff na around but karon maskin mag-photo ko kanina gamiton nako. So sa inyo tanan nag-recommend ko ani. Dili siya paid or sponsored video or kanang video nga bayaran ko nila gitagan ko ginani ako yung nagpalit ani ganahan lang gyud ko. So muna siya ang 8 scene camera cage medyo mahal siya pero na siya mga sale karon tawa nindot siya tanan ang camera nimo limpyo kay siya bay. So muna to document lang ako mga ganahan ay tapos usa kada lang tagtangon ko ni kani siya bonus di siya bonus kung katong kahiya so sa katong mga feeling ninyo mahal kay ang cage no mag-agree mo kung mahal yun ang cage pero pwede mo palit og inani sa small rig kanang usa sa siya sa gadget nako sa akong A7 III inani. So ang buhaton nimo is patong na siya diha paslak na siya diha ana. So kita man ako na focus ako na tara. So ang buhaton niya is duha ka buok cold shoe. So para dili magdaot ni imong kaning hot shoe kay mo kung imo sige nagtao diha imong kaning microphone nimo diri sa cold shoe, hot shoe sa kaning sa camera gyud namo gud siya mga contacts sa camera niya pag connected na siya sa flash o kung nakaibutang microphone nga kanang compatible sa Sony connected sa na siya diha. Kung imo nang butangan ani niya maguba di na nimo gamit ng flash in the future or kung nakay microphone sa Sony di na siya work kay namo siya mga contacts ngadto nya kung magulan-ulan sad mag-shoot kag ulan-ulan mabasa ning tubig diri magbuang man imong camera so may na imong takuban so wala ko takuban ginani then slide lang nimo re pwede na nimo ibutang diha imong kuan imong microphone or pwede sa nimo ibutang reskilid so nakay duha ka option sa imong butanganan nindot siya fighter kayo so mao na to kung may mga putana na may mga kadang advice ba yun sa mas maayo prani ing na lang ko pero basta as of now kinimot palagsaratin ako magamit pero na ko lang A7 III mo tingin ako ibutang katong cage akong pirmi gamiton kay ganahan ug ganahan ganing ko gigamay nya magawas akong kumingking ba nya ana nasa ko base plate ani katong base plate kada lang pakitong sa dito mo para di ay nasa ko base plate ani mahal sa ni siya pero na may mga China ni karon tanawan ninyo Arca siya mo ni akong ganahan mo ni yung una na akong nagamit yun butang na nimo sa ilalom screw nimo sa ilalom nakanindot ani niya kay dala na sa ilalom na ay magnetic nga kuan Allen wrench. So kung magbutang ka ni sa imong camera
nara diya ang parahugot, tanan niya. Ang takob, ibalhin mo rin takob diri sa likod. Nakalimutan niya is purma kay siya ba kay tungod ang takob gibalhin mas likod, inig-ablis takob dili siya di kung katong original ig-abli nimo kung sangit man ang takob nga ri. So kani siya, ang kaning takob ibutang lang nimo sa babaw, takob. Butang sa babaw so form kay siya same siya form sa camera ig-hold mo smooth sa kay sa kamot. So nindot siya mag-photo, nindot siya gid siya pero karon murag ako sa siya gibraplin kaya akong ginagamit ko tong cage, ganahan ko sa cage. Pero like I said, may mga punana, may mga say mga pumutang sa camera, mga gadgets. Kung naa ako, kung nagamit ako, tagahan to mag-advice pero kung wala gali, wala. Mura to. Sige bye, bye. Ayaw mo. Bye.